Human itudlo ni Pope Leo XIV isip obispo sa Diocese of Tagbilaran ni adtong March 25 karong adlaw May 5 gipahibaw ni Father Gerardo Saco Jr. ang iyang pagsibog sa iyang episcopal ordination nga gikatakda unta karong Mayo 26. Sa iyang official statement nga gipost sa official social media page sa Diocese of Tagbilaran, nakabot ni Father Saco ang desisyon nga mag-instalar unta kaniya isip ikawalong obispo sa Diocese of Tagbilaran dihang nabakante dihang matudlo si Bishop Alberto Uy isip arsobispo sa Subo human sa kutay sa mga pag-ampo ug pamalandong. Nangayo siya og pagsabot sa iyang desisyon subay sa kadako sa iyahang kakuwangan ug limitasyon nga moasumer sa nabakanting katungdanan sa posting ang social media page nga may sa magbalantay. Matud ni Arsobispo Alberto Uy nga gipahibaw ni Father Saco ang Santo Papa sa iyang desisyon ug ang papal nuncio na ang nagpahibaw kaniya nga gidawat usab sa Santo Papa. Nasubo man si Uy sa desisyon ni Saco apan masaligon nga ang desisyon ni ini nakab-ut human sa mga pag-ampo ug pamalandong. Samtang sa post ni Tagbilaran City Mayor Jane Yap sa iyang official social media page, iyang gipahibaw nga nakauban pa nila si Father Jingboy Saco sa ilang mga tigom isip kabahin sa pagpangandam sa iyang pag-instalar isip obispo sa Tagbilaran. Nasubo ang mayor, human masayod sa pagsibog ni Father Saco. Hinuon gitahod niya ang desisyon ni ini nga napuno sa kapamaubsanon ug kaiso.